Gilusad sa Davao Region ang pinakadagang ihap sa public schools nga maoy nagpahigayon og pilot implementation sa Alternative Learning System kun ALS Senior High School sa tibuok nasod. Ato ibalik si Argil Relator. Kung kaniadto, Taman Junior High School completer lang ang tanang estudyante ubos sa Alternative Learning System kun ALS curriculum. Apan sa paglusad sa ALS Senior High School, 55 ka mga public school sa Davao Region ang magsugod na og ALS Senior High School program. Din hapit 3,700 ang enrollees. Kini human gilusad sa DepEd Region 11 ang pilot implementation sa ALS Senior High School sa rehiyon nga equivalent sa grade 11 ug 12 sa regular program. Ang ALS Davao Region ang pinakadaghang ALS Senior High School implementer sa tibuok nasud. Kung mubalik ang atong mga learners sa mainstream, i-require naman sa mga higher education institutions nga naka-comply sa senior high school. Mao nga karon nag-training na kita sa mga principals, mga teachers who will conduct the pilot of the senior high school implementation. Nagtinguha ang DepEd nga mahimong mas inclusive ang edukasyon, pinaagi sa pag-cater dili lamang sa mga out-of-school youth, kundi lakip na ang marginalized sector, PWD, Muslim ug IP. Mas malaking opportunity mabibigay sa lahat ng OSYs natin kahit pa nga matatanda na sila, overage. Hindi natin hinihiwalay sa formal ang opportunity na pwedeng ibigay sa kanila. Dungan sa paglusad sa ALS Senior High School ang pagpahigayon og blessing sa Davao ALS Center nga sulod sa National Educators Academy of the Philippines 11 nga mao'y nag-inusarang ALS Center sa nasud. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.